Kini ang kahimtang ni Pablo ug Silas sa Filipos, ang unang kinabig sa Europa nga ginganlan og Lydia, gibautismohan niini nga syudad. Sa dihang gipagawas ni Pablo ang usa ka espiritu sa pagpanagtan gikan sa usa ka ulipon nga babae, siya ug si Silas gibilanggo human sila gihampak sa daghang mga punal. Alang sa mga katuyuan sa seguridad ug silot, sila gibutang sulod sa bilangguan ug ang ilang mga tiil gisulot diha sa mga sipuhan. Bisan pa, ang Dios nagpagana og usa ka paagi alang kanila sa pagsaksi mahitungod kang Hesus. Sila nagaawit ug nagdaig sa Dios sa tunga-tungang gabi. Ang ubang mga binilanggo nagpatalinghog ug tingali ang magbalantay sa bilangguan. Sa diha nga nahitabo ang usa ka dakong linog, sila adunay kahigayunan sa pagsulti sa magbalantay sa bilangguan mahitungod sa kaluwasan pinaagi kang Hesus. Siya ug ang iyang pamilya gibautismohan. Kung ikaw nag-antos karon, pangayo sa Dios ug hatagan ka og usa ka awit sa pagdaig sa kagamhon. Ang imong pagsulay mahimo nga imong pagpamatuod o gamiton kini sa Dios alang sa iyang mga katuyuan sa kaluwasan.